Opunganong nga singer kinsa usa sa upat ka mga delegado sa Metro Cebu alang sa World Championship of Performing Arts na nawagan karon og tabang pinansyal aron siya makasalmo sa nasod international competition karong buwan sa Hulyo. Si Luan Mirondina sa report. Cause you make me feel like a natural woman. Kini ang winning piece sa 31 anyos nga si Charity Amit hinungdan nga nalakip siya sa upat ka mga delegates sa Sugbo alang sa World Championship of Performing Arts nga ipahigayon sa California karong Hulyo ngadto sa Agosto. Siya lang ang nag-inusarang upunganon. Apan lagi manginahanglan siya og 250,000 pesos alang sa 12 ka adlaw nga pag-istar nila dito sa Estados Unidos. Lakip na ang airfare ug ubang mga bayranan sama sa registration. Ako natigom sa tinuray is 10K pag yun taon. So dako-dako pa siya kuwang. So nanginahanglan jud pug ko nga. Nanginahanglan ko og tabang para makabot na ko ang akong pangandoy. Bata pa lang si Charity, tig-perform na siya sa nagkadayang mga resort sa Lapu-Lapu uban ang iyang banda. Gani, ang pagkanta niya, dinuyugan siyang amahan, kinsa usa-usab ka musikero ang nakapatiwas sa pagtungha sa duha niya ka mga manghod, dihang nakakuha sila og 5 ka tuig nga kontrata kaniadto sa usa ka hotel sa China. Nagkadiyang mga local ug national singing competition na usab ang iyang nasalmutan. Apan kini na ang labing dakong singing competition tungod kay ang iyang grupo makikompetensya batok sa mga delegado usab sa 60 ka mga nasod. Wala ko na discourage. Akong gikuan sa akong kagalingon is laban lang for your dreams. Gawa sa online solicitation, midangup na usab siya sa ubang mga higala ug ngadto sa mayor aron matabangang makabot ang iyang damgo. Naghatag ta katong mga mularga, some of them we give 50,000, no, depende sa kulang sa maong entrante. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.